Iconic Isalina Bridge sa Cagayan de Oro City planong bungkagon sa DPWH-10. Sumala sa ahensya kini tungod sa kadugayon sa mong tulay og delikado na sabkuno kini sa mga motorista. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Usa ang Isalina Bridge sa Cagayan de Oro City sa mga landmarks sa syudad. Sukad sa pagkatukod niini tuig 1931, nagpabilin paghihapon kini nga maoy usa sa mga nagunang service road pasulod og gawas sa sentro sa syudad. Apan karon, planong gubaon kini sa Department of Public Works and Highways 10 sa rason nga delikado na kuno kini sa mga sakyanan ingon man sa mga tawo nga gaagi sa tulay. Dili na gyud siya safe sa katawhan. However, kay kuan man gud siya old na gyud siya nga bridge. So motong gipalese nato ang load capacity nga moagi diha. Aduna kunoy gitagana nga 200 million pesos ang ahensya alang sa pagkatukod sa usa ka footbridge na temporaryong magamit sa mga tawo nga buot motabok gikan sa Carmen area paingon sa sentrong bahin sa syudad. Laing 1 billion pesos sab kuno ang ilang itagana alang sa himuon nga bag-ong Isalina Bridge nga pagkatukuron sulod sa 5 hangtod 6 ka tuig. To be replaced by a 4-lane bridge. Mawala na po ng pipe diya sa water district. So things like that. So these are the things. This early, nanada itong mga sentimental nga, takot magka-nice kung lang kaya di oras everything. Pero nagkakagulo ito gilantaw ang yung safety, worth mawagit siya ng tulay. Kaya ang sa mga experts, it really has to go. Mihatag sabog managlayang reaksyon ang mga Cagayanon mahitungod sa maong proyekto. Kung ano lang usbon, dili gubaon. Dili gubaon, dili. Ug repair pwede repair. Pero dili gud gubaon entire kay mamanggoy handumanan gud. Kanas mga karaan. Wa tay mahimo kung ilang buon kay di man may makagbuot. Pero kung ikaw ang babuton, Dili may musugot. sumala sa Department of Public Works and Highways Region 10 nga ang Governor Isalina Bridge dinhi sa Cagayan de Oro City 90 years old na. Hinungdan nga kompromiso na ang structural integrity niini. Busa nakadesisyon sila nga bungkagon na lang kini ug himuan na lang og bag-o aron nga mas mapaligon pa. Kinahanglan sab kuno nga palapdan ang maong tulay tungod sa kadaghan sa mga sakyanan nga nagaagi dinhi sa lugar. Apan pasalig nila sa publiko nga ibalik ang orihinal nga istruktura sa maong tulay nga maoy nailhan sa mga Cagayanon. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.